Ozamis e Sitig Misamis Occidental sa magdanaw ka nato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa UNC maayong adlaw. Ako si Dazzle Dumotikson and this is Ozamis Today. Sa atuang mga headlines. Auction sale sa mga goods ug personal properties sa Unitop General Merchandise gipahigayon. Misamis Occidental mitik up na padulong sa pag-asinso. Pidiya Misamis Occidental makigtagbo sa mga pumpboat operators sa mga coastal barangay sa Ozamis aron mapugnan ang pagsulod sa illegal nga druga sa atong dapit. POC members gikomandahan ni Mayor Indy Waminal tungod sa ilang padayong suporta sa Peace and Order Campaign sa Asinso Ozamis Administration. Mga kapulisan og NGOs miduyog sa kasaulugan sa World Earth Day. Kini ang detalye sa Ozamis Today. Auction sale sa mga goods ug personal properties sa Unitop General Merchandise gipahigayon. Gitutukan ni Bernal Dixon ang maong balita. Ania ang report. Gipahigayon sa Local Government Unit of Ozamis City sa pagpanguna ng City Treasurer Ms. Julifee Napikit ug sa mga empleyado sa City Treasurer's Office ang auction sale sa mga goods ug mga personal properties sa Unitop General Merchandise Incorporated adlaw Lunes, Abril 24, 2023 gikan sa alas 10 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon dito sa Asinso Ozamis Session Hall, Senator Jose Ozamis Memorial Hall. Good morning sa tanang lumulupyo sa Ozamis City o sa neighboring municipalities and the whole province of Mizo. Invited mo tanan sa atong auction, sa atong distinct goods and personal properties of Unitop o ato ipahigayon na karong adlawa. Makita sa mga interested bidders dito sa gawas sa auction venue ang complete list sa mga grocery items and appliances ug ang minimum auction prices. Ang atong gipost karon for auction is the grocery items and the appliances. So atong grocery items, we have 30 lots. Gi-allocate na nato na ay tinag mag-start at 500,000, na ay tag 200,000, na 100,000, 50,000, and more affordable, 20 and 10. So for the example ani, na atay lot 1 para makita ninyo. Sige. Lot 1, iyahang value good at retail is 800,000. 800,000, but we will be giving the minimum price at 35% discount. Gidugang ni Miss Wano nga very cost friendly ang nasangpit nga auction sale og dili lugi ang makapalit ni ini nga mga produkto nga pwedeng-pwede nilang ipang negosyo o pang personal nga konsumo bahinoon. So in ang 800,000 worth nga goods can be mabid siya mag-start at 520,000. So ana very cost friendly na siya. And that's for the 500,000. But we also have more affordable lots na nag-start at 10,000. So si 10,000, makuha na nato siya na atay lots na tag 6K. So kini-varied items ni siya. But gi-make sure nato na gi-include nato ang tanan. Not just the wholesalers, but also those retailers, especially nagbaligya o mga sari-sari stores. You can come and bid dire sa ato ang session hall. So we also have the appliances. So ang atong appliances allocate nato sila og lots na ay nag 500,000 na up with
mga lots nga tinag 10K. So mga appliances na naasama sa mga air fryer, heater, naapot ang mga washing machine, naapot ka ng mga takot-tako mga presyo na ay aircon, mga TV. So discounted sila the same at 35%. Gisugdan ang registration alas 9 hangtod sa alas 10 sa buntag. Adunay registration fee nga 1% sa floor price apan dili molapas sa 1,000 pesos. Base sa mechanic sa auction sale, si bisan kinsa nga nag-edad 18 anyos ang pwedeng maka-appeal sa bidding. Pero dili pwedeng maka-appeal sa bidding ang mga empleyado sa City Government of Osamis o ang ilang mga pariente hangtod sa 4th degree of affinity. Sumala sa iladong negosyante nga si City Councilor Cecil Co. Naibog kayo siya sa gipang auction nga mga produkto. Kaso lang, dili siya pwedeng maka-appeal sa nasangpit nga bidding. Matod pa niya, ang nasangpit nga public auction naghatag og business opportunities sa mga usamisnon o sa mga negosyante nga residente sa ubang silingan nga mga dapit. Iyang giduga nga gawas nga halinon o dekalidad ang nasangpit nga mga produkto, barato pa gayod kaayo ang presyo na ini kung itandi sa actual market price. Nga kung imo kining inegosyo, dako kayo ang imong maginansya. Matod pa ni Konsehal Cecil Co. So very interesting and very barato na gid siya kaayo. Look what is inside the package, no? Very halinon. Kung nanegosyo ka, halinon kaayo siya nga goods. Song rocks, alcohol, wind rocks, Alaska powdered milk, magnolia, chocolate, again alcohol, macaroni, spaghetti. So worth 800, but you only bid for it at 500,000. 520,000. So, then siya, if you want mga ilimnon, hard sige, sa arito sa mga ilimnon, ma'am. Drinks na ay mga tanduway dinhi, na ay Shamdor, na ay unsa pa to, Emperador, all of with other things also, no? All of this at 308,000, valued at 308,000. But you only have to bid at 200,000. So, bali 100,000 ang kuan, ang ginansyahon niya kung siya makabalit. Pag ginansya ka, di ay 100,000. Iyang gidugang, dili lamang pang negosyo, pwede usab nga pang regalo sa birthday, kasal o sa umabot nga Pasko, ang mga gi-auction nga mga baligya kanhi sa UNITAP. Matod pa ni City Councilor Cecil Co. The package starts at 10,000 bidding. Pero the worth of the appliances or the kitchenwares is naa sa 13,000 kapin. And all of these things, all of the items inside, according to our treasurers na nagpack ani, are all in good condition. Pwede nung uwasa kung siya lang siya sulod sa 10,000 nga po. Tataw ni natong Lot C. Sige, Lot C. You only have to bid this at 10,000. So, private individuals, no negosyo, pwede. Usay sulod. Ang sulod, ani, naatay rice cooker, food chopper, hair dryer, sandwich maker, electric kettle, blender, steamer, rice oven toaster, pot cooker, how many items? Kailan ka items siya? 4, 6, 8, 10 items at supposedly 13,500 plus, but you can only have this at 10,000. Human sa public bidding, ang highest bidder gi-require sa pagbayad sa bid price pinaagi sa cash o manager's check ngadto sa cashier sa City Treasurer's Office. Ang mga perishable goods nga angay i-claim gilayon o usa ka adlaw human ang sale. Ang mga non-perishable goods i-claim sa pinakadali nga panahon o duha ka adlaw ba noon human sa nasangpit nga sale. Alang sa Osamis Today, ako si Bernard Dixon. Salamat, Bernard. Ni Osamis Occidental, may take off na padulong sa pag-asenso. Ania ang maritalye. We are now in the flight to growth and development in achieving Ascenso Misamis Occidental. We had just taken off. Tighten your seatbelts because you are part of this desired development of our province. You are the Misamisnon. We are the Misamisnons. This is our goal. Misamisnon magpuyong malinaon, malambuon.
ug malipayon. Kini mensahe nga ipaabot ni Misamis Occidental Provincial Governor Henry Sevilla Waminal atul sa pinakaunang Business and Investors Forum nga gipahigayon sa Ascenso Misamis Occidental Sports and Cultural Center Abril 20, 2023. Ang Business and Investors Forum usa ka plataporma nga nagtumong sa paghimo sa usa ka masuod nga partnership tali sa probinsyal nga kagamhanan ug sa mga negosyo. Kini nga forum ang naghiusa sa kagamhanan, mga negosyo guban pa ang mga stakeholders nga mipaambit pinaagi sa usa ka dialogue sa ilang mga kasinatian kalabot sa pagpauswag sa pagka-competitive sa probinsya. Kini pinaagi sa maayo nga panggamhanan, panaghisgot sa mahagit ug makahigayunan sa pagnegosyo sa probinsya ug usab sa pagbayloay sa maideya ug hunahuna kun sa unsang mga paagi nga ang duha ka mga partido magtambayayungay aron mapalambo ang business climate ug mapasayon ang pagnegosyo sa Misamis Occidental. Gidugang pahayag ni Governor Waminal to quote, "As much as possible, we go local." Ug unsay ma-distribute ug ma-provide sa atong local businessmen, inyong mahatag ang maong pagsuporta. One of our good governance principles is to offer and provide quality goods and services. Keeping a quality and reasonable price is what we asked from you. It will benefit the whole Misamisnon. If expenditures will be supplied by a Misamisnon, then the money will be circulated here. We want you to participate. Unquote. Gimbitahan ni Governor Waminal ang manegosyante sa probinsya uban sa ilang sinseridad o dedikasyon nga matugbangan ang samang hiyas sa lokal nga mga opisyales. Gimbitahan usab ni Governor Waminal ang mga local businesses nga mahimong a partner sa provincial government dili lamang sa pagtagana sa procurement needs sa probinsya sa nagkalainlain nga mga programa o mga proyekto ni ini apan ingon nga kabahin sa proseso sa pag-asenso ingon nga mga mamumuhunan. Pahayag sa gobernador nga giandam na ang mga areas alang sa pamuhunan sa mga tourism programs alang sa mga local businesses. Gidugang apaniya nga imbes nga ihatag kini nga mga kahigayunan sa negosyo sa mga tagagawas sa probinsya, nagtuo sila nga angay nga kini ihatag una sa atong mga isig kami sa Misnon. To quote, "Instead of giving that opportunities to the outsiders of Misamis Occidental, we believe that the Misamisnon deserves it first. That is a part of the services that we are giving to our people. From there, we are inviting you also in the opening of investment opportunities of the province." Unquote. Kauban ni Governor Henry Sevilla Waminal nga mitambong sa Business and Investors Forum si Vice Governor Rowena Gutierrez, mga sakop sa sanggunian ang panlalawigan, City and Municipal Mayors and Vice Mayors, Mr. William Valles sa Office of the Provincial Planning and Development Coordinator, Mr. Jojo Noriel Ampahan sa Bids and Awards Committee, Mr. Jonathan Calianta sa Provincial Economic Enterprise Office, ug si Ms. Christy Saplot sa Office of the Provincial Tourism, Arts and Cultural Affairs. Samtang, sa padayon niya nga pagpanguna sa probinsya padulong isa pag-asenso, walay giilang holiday ang pagserbisyo ni Governor Waminal. Nga nagtamod sa panultihon nga success is the result of hard work, madasigon ang gobernador nga nakigtagbo sa kugihan ng mga department heads sa probinsya aron mahatag ang maayong serbisyo o mga programa ngadto sa mga Misamisnon. Ug tungod kay nagtuo ang gobernador ug iyang mga sakop nga pangunang prioridad ang kaayuhan sa mga Misamisnon, rason nga imbis mopahuway sila nagtrabaho ubos sa liderato sa working governor nga nagpersonipika sa kahulugan sa pagkahimong public servant. Mga tao nga wala naghunahuna sa ilang makogalingon apan mas nagatiman alang sa kaayuhan sa katawhan. Pideya Misamis Occidental makigtagbo sa mga pump boat operators sa mga coastal barangay sa Ozamis aron mapugngan ang pagsulod sa illegal nga droga sa atong dapit. Atong duwaton ang report ni Leon Chirigalio. Usa sa rekomendasyon ni Philippine Drug Enforcement Agency Provincial Officer sa Misamis Occidental, Intelligent Agent 5 Elvis Taghoy, atol sa gipangayong first quarter Ozamis City Fees and Order Council meeting niyatong Abril 19. Ang pagkandak og drug abuse prevention education og information drive sa upat ka mga coastal barangays tingdak bayan sa Ozamis.
Gibayag ni Intelligent Agent 5 Elvis Taghoy nga base sa ilang nakuha nga mga impormasyon sa mga individuals nga ilang nadakpan atol sa mga drug buy bust operation sa PDEA uban sa mga sakop sa kapulisan sa Misamis Occidental nga kasagaran ang supply sa mga ituang shabu nga naa sa probinsya sa Misamis Occidental nagagikan man sa Lanao del Norte. Og sumala pa nga posibleng naabot din ni sa atong napit pinaagi sa mga tigpayot sa mga illegal nga droga sakay sa mga pampot. Og tungod ini iyang girekomendar sa council nga muhimo sila og drug abuse prevention education og information drive sa mga tag-iya og mga operators sa mga pampot sa upat ka mga coastal barangays ning Dakbayan, ang Barangay Pulot, Di Maluna, Tabid og Barangay Sinusa, nga sumala pa ni Intelligent Agent 5 Taghoy nga kinigihimo na usab nila ngadto sa coastal barangays sa lungsod sa Bonifacio og sa Tangub City aron matagaan og pahimangno og mga ideya kung unsay mga penalties nantong masakpan nga masakyan sa mga tao nga magdala og illegal nga druga pasulod sa Misamis Occidental. Kay ang nasangpit nga upat ka mga coastal barangay sa Usamis at mangraman kaayo sa Lanao del Norte. Kini siyang activity ang mga audience ani ang katong mga pambot operators o mga tag-iya jud sa pambot kay sa nakita nato sa karon sa trend karon sa Misamis Occidental especially dito napit nga side ginatabok nila ang shabu gikan sa Lanao del Norte through pambot. Kini nga kaliokan usa nga mapugngan aron dili na makasulod pa sa atong probinsya ang mga illegal nga droga gikan sa Silingang probinsya. Kay sumala pa ni Intelligent Agent 5 Taghoy nga wala na kaayoy mga tao nga moagi sa Usamis Seaport nga magdala sa illegal nga droga. Kini gumikan sa gipahimutan nga X-ray machine og sa canine dogs nga kanunay anaa sa pantalan. Sir, sa pagkakaron, kung atong basihan sa atong mga ginakandak nga buy-bust operations, motong giingon sir nga diris lagaagi gagamit sila og mga pambot. Diris sa atong mga baybayon, mo nang akong girecommend po sir, pareha sa gibuhat na mo sa Barangay Migpangi sa Bonifacio, then sa Barangay Baybay, and then sa Tangob. Ato pong mabuhat, makandakan nato diri sa Barangay Pulot, ni Maluna, Tabid, o kining sa Sinosa Mayor, nga mamiting nato ang katong pambot operators. Kay sa diri sa atong pantalan, naamantay kinin unit, nga kuandira, also, gajuti na sila dira ga paniling sa mga pasahero sa mga gamit ana. Pero ato alang karon sa pagkakaron gud mayor ang naagya poy murag panlitan jud og makalusot kay kaning sa mga sakyanan wala am tagi allow didto, then usa pod ana ang ato pong indidi atong iro nato dili po siya kagwanta kanang init kay mayor nga ato siyang ipa sweep. Pero sa base sa information nato, wala na jud kayo gaagis diri sa atong bantalan. Tungod kay namtay X-ray din, napuntay kining gapaniling nga atong NDDs. Suportado ni Usamis City Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. o Chairman sa Usamis City Peace and Order Council, ang rekomendasyon ni Intelligent Agent 5 Taghoy ang pagpahigayon og tigom sa mga tag-iya og operators sa mga pump boot sa upat ka mga coastal barangay sa Usamis. Kay sumala pa ni Mayor Indy Waminal nga dili muhunong ang iyang administrasyon sa paghatag og suporta sa mga law enforcers batok sa mga tao nga tigpayhot sa illegal nga druga aron makabot sa tibuok Dakbayan sa Usamis ang drug-cleared city og ilabi na sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental. Kay usa sa mga priority program sa asin sa Usamis Administration nga magpadayon ang kahusay ug kalinaw sa Dakbayan sa Usamis. The LGU, as Attorney Mars stated, will not tire in providing support, will not tire in working hand in hand with you para this war that we are in, that is not yet finished, will be
completed by us with Ozamiz City, with Ozamiz known as the victors, dili ang mga drug syndicates, no? And on that line, I want to commend also si Sir Tagoy and the PDEA for recognizing that in this war against drugs and criminalities nato, no, the approach has to be holistic, no? And while we are succeeding through the efforts of our law enforcers sa ato ang pag dakot and pagpasilot ang mga criminals and drug suspects, no, part of the effort should be the reduction of demand and making sure that ang workplaces nato are drug-free, as pointed out in their presentation. Ang gipagayon nga unang quarter ng tuiga, ang Ozamiz Peace and Order Council meeting, gitambungan ni Ozamiz City Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. ang chairman og sa mga representante gikan sa National Government Agency sama sa DILG, PNP, Maritime Police, Airport Police, PDEA, DTI, DPWH, DENR, BGMP, BEP, DOG, og Filipino Chinese Chamber of Commerce og mga membro sa City Council pinaagi ni City Councilor Lurly Puente Cipres, Attorney Marcelian Tapayan, mga LGU department heads, indigenous peoples og uban pang mga guest nga dito gipagayon sa Asenso Ozamiz Session Hall, Senator Jose Ozamiz Memorial Hall, Ozamiz City, April 19. Alang sa Ozamiz Today, ako si Leoncio Midalyo. Salamat, Leoncio. POC members gikomendahan ni Mayor Indy Waminal tungod sa ilang padayong suporta sa Peace and Order Campaign sa Asenso Ozamiz Administration. Mibalik alam sa report si Bernadette Son. Gipasalamatan ni Ozamiz City Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. dili palamandugay ang tanang mga law enforcement agencies and other stakeholders nga mitambong sa Peace and Order Council First Quarter POC meeting dito sa Asenso Ozamiz Session Hall sa padayon nilang hugot nga pagsuporta o pagpaningkamot nga perpektong ma-implementar ang top priority program sa iyang administrasyon. You all have very important roles to play in terms of the city's peace and order situation, which as you all know remains a priority for this administration. Ang nasangpit nga panagkatigong nga giapilan sa mga representatives gikan sa national and local agencies and other stakeholders nga naglakip sa Department of Interior and Local Government, Philippine National Police, Maritime Police, Airport Police, Philippine Drug Enforcement Agency, Department of Trade and Industry, Department of Public Works and Highways, Department of Environment and Natural Resources, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection, and the Department of Justice, Filipino Chinese Chamber of Commerce, the City Council, represented by Acting City Vice Mayor First Councilor Lurly Puente Cipres, LGU Department Heads, Indigenous Peoples, and other guests. Ilang gituki ang mga nagkadayang issues and concerns may kalabot sa kahimtang sa kahusay o kalinaw sa atong syudad ug ang pag-aproba sa POC body sa Peace and Order and Public Safety CONPAPS Plan 2023-2025. Diin nasukip niini nga PAPS plan ang pagpalit sa mga single motorcycles for maximum police visibility nga dako ikatabang for crime deterrent o paghukot sa mga malapason sa balaod. Ingon man ang pag-install sa usa ka command center nga mao'y magmonitor sa real-time situation sa atong syudad gamit ang mga state-of-the-art CCTV cameras nga i-install sa mga strategic locations sa Ozamiz City. Among our agenda is of course the approval of our public order and safety plan, which includes several provisions for the to assist to make it easier to help our police force in more effectively fulfilling their mandate. Among these programs include the procurement of motorcycles for their motor cops, as well as the installation and the development of a modern command center, which will make the intra-city surveillance
much, much easier. Giaprobahan usab ang recommendation of request for curfew exemptions, environmental concerns, ug nahatagan usab og higayong makapresenta sa peace and order update of the city, province. Sila si Usami City Police Station si Police Major Dennis Piñastano ug si PDEA Provincial Officer Mr. Elvis M. Taghoy. Gituki usab ni Mayor Indy Waminal sa nasangpit nga POC meeting ang usa ka aksidente nga gikamatay sa usa ka motorista nga nabangga sa poste sa Muelsito dito sa tunga sa dalan sa Barangay Kapukaw. So there is a motion for the approval of the POPS plan for 2023 to 2025. Is there anyone from the council who wishes to second the motion? The motion is duly seconded. Considering the motion and the second, the move to have the POPS plan for the years 2023 to 2025 is therefore carried by this council. Before we go on to the next agenda, in relation to the presentation of Sir RJ, I just have one point of concern that I want to raise, Sir RJ, and wish to bring to the body. No, one of the concerns we identify sa atoang POPS plan is the minimization or ang pag-lessen sa number of road accidents nato. And si Sir Dondon and Major Tano can confirm this with me, but in recently, one of the causes sa atoang fatal road accidents diri sa city is the presence of posts, Muelse posts specifically, in the middle of our roads, no? And I raise this as a concern because ang nahitabuan to, tungod kay ang poste na sa tunga-tunga gid sa dalan, nabanggaan sa motorist, namatay gyud. That's why it was a fatal, it caused a fatality. Ang nasangpit nga road accident issue ang gipangitaag solusyon ni Mayor Indy Waminal ug sa LGU Osamis ug katimbang ang DPWH Second Engineering District pinaagi ni Engineer Vivian Lumingkit sa pagpangita og mga solusyon sama sa pagpakig-coordinate sa kooperatiba nga mahatagag pamaagi nga matangtang gilayon ang mga poste sa tunga sa dalan. May nag-suggest usab nga membro sa POC nga magbutang og mga road barriers o reflectors para dili na mausab pa nga may madisgrasya nga motorista. Alang sa Osamis Today, ako si Bernard Texon. Salamat, Bernard. Mga kapulisan ng mga NGOs ang midulog sa kasaulugan sa World Earth a Day. My report is si Glenn Ray Aruluna. Nadto nakalabay nga adlaw mga nagkadaiyang aktibidad ang gipahigayon ning Dakbayan sa Osamis may kabahin sa pagpreserbar sa kadaiyahan sama sa mangrove planting, tree planting. Kamatuoran ini ang hiniusang nga may pahigayon sa coastal clean up ug mangrove planting ang PNP Maritime Group kabalikat si Bicom Osamis idubadan usab sa PNP Aviation Group, Second PMFC ug ang 8 Works. Din gatusan ka mga bakhaw ang ilang naugbok sa Barangay Doña Consuelo ning syudad. Din kini makatabang aron nga ang mga marine species labi na mga isda nga maoy mamahimong breeding sites niini aron nga makapadaghan pa usab niini nganha sa Panguel Bay. Samtang ang grupo usab nga Rosebuds Osamis ang nagpahigayon og usa ka tree planting sa Sitio Tipan Stimson Abordo sakop ning syudad sa Osamis nga gipartisiparan kini sa mga membro sa mga grupo inubanan sa presidente niini nga si City Councilor Dinky Suezo. Din atul sa bigrabi sa mga sakop sa media nga kini nga aktibidad usa sa mga community service ug nagpakita sa pagmahal sa kinaiyahan aron nga padayon kini nga ma-preserbar. We decided nga diri sa Barangay Muntol kay this happens to be ang kana bitong pinaka ang watershed area ang kana bitong mga punuan importante kay especially pa ubos. So diri gyud dapat ang strong foundation nga dapat diri ta magtanom og daghan. Natay 50 kanara seedlings ug naputay 150 ka bamboo seedlings. We are thankful sa DNR Sendro Osamis for kanang providing us the seedlings og paghatag po nato sa tactical staff. We are thanking sa DNR staff po nga nakaroon kasi sila gyud ang nagkuan nato nag-guide kung sa pagtanom sa kada kataas og asa dapat itanom ang ato ang mga seedlings. Okay, daghang salamat kun siya. Yes, and of course lagya po ta mag-kuan gyud ta. This is our call na atoang tabangan
to save our Mother Earth, to preserve our environmental kanang protection nga mga programs. And this is also our way of saying thank you sa ato ang Mother Nature for providing us the kuan, the kuan, the survival to kuan yapon, to live. So this is our way of thank you sa ato Mother Earth, and it's time to give back to our Mother Earth. We have to make sure nga natay mga gipanghimo nga action to preserve our nature. Tipikong gabahin usab sa mong aktibidad, gipasalamatan ni Consel Suezo ang mayor ning Dakbayan nga si Mayor Attorney Indy Wominal Jr. Kinsa mihatag usab sa iyang dakong suporta sa mong aktibidad inubanan sa ubang mga ahensya sa gobyerno sama sa DENR, SWEMO o ang CDRRMO nga nalambigit usab niini. Thank you the mayor. Grabe ang support ni mayor pagka gi-provide lang kita ni staff gap gikan sa SWEMO o sa NDRMC, making sure nga dili lang taman sa tree planting o tree growing, but they will, this will going to have the kanamitong supervision o monitoring mo dako gyud ang atong gipangtanom nga mga punuan. And gihimo na to duos sa eskwelahan kay para pud mabantayan sa mga bata, mabubuan ang atong mga tanom o mamonitor pod sa ato ang dilikanon sa mga hayop ang atong gipangtanom. So since this is a school site, daghan pud makatabang. This is a community kana bitong participation o cooperation para tanan yun maka-appeal sa ato ang programa. Hisayran nga ang Earth Day giobserbar sa tibuok kalibutan matag Abril 22 sa tuig. Tuyo nini nga mahatagan og kahibalo ang mga katawhan mahitungod sa mga isyu lakip na ang kailap gapagtaas sa pollution, global warming, deforestation nga makadaot sa kinaiyahan. Alang sa Uzamis Today, kini si Glenn Ray Ruluna. Sa itong COVID-19 daily situation report, gikan sa Uzamis City Health Office, as of April 23, 2023, new cases 1, active cases 4, recoveries 1,834, deaths 176, total confirmed cases 2,015. Ang Uzamis, itinig na ito sa public service feature sa Asenso Uzamis News Channel, ubos sa pagdumala sa LG Uzamis pinaagi ni Mayor Attorney Henry Indy F. Wominal Jr. Alang sa dugang information, please like our official Facebook pages. Kung ando Wominal, Attorney Indy Wominal o Asenso Uzamis News Channel. And please subscribe to the official Asenso Uzamis YouTube channel. Sa ngalan sa kinibukang AONC team, Leoncio Medallo, Bernald Texon, June Purgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Marian Lumapas, Macjul Malinis, Xander Delido, Glenn Ray Ruluna sa Misamis News Network. Ako si Dazzle Humobikson. Daghang salamat. Padayon Asenso Uzamis. Asenso Segundo Distrito. Asenso Misamis Occidental.